Tumanon sa kagamhanan sa lalawigan sa Cebu ang kasabutan tali sa usa ka kumpanya nga nagpahigayon og pagtuon sa pagtukod sa Ikatulong Bridge sa Mactan. Si Gobernador Hilario David III na mahayag nga gitahod niya ang sugyot ni kanhi Congressman Eduardo Gullias nga sa dakbayan sa Talisay ibutang ang usa ka tumoy sa maong giplanuhang taytayan. Apan matud ni Davide nga dili pa siya kahimo og hukom tungod sa gipirmahang Memorandum of Agreement tali sa probinsya, kagamhanan sa dakbayan sa Cebu o sa Metro Pacific Tollways Corporation nga mao'y nagpahigayon og pagtuon. Una nang nisugyot si Congressman Gullias nga ang usa ka tumoy sa taytayan anha tukuron sa Barangay Tangke o Barangay San Roque sa Talisay City nga di lamang makabenepisyo sa syudad kun dili apil usab ang ubang mga lugar sa habagatang Cebu. Ang third bridge gikatakdang magsumpay sa Shell Island sa lungsod sa Cordova hangtod sa baba sa Guadalupe River sa habagatang bahin sa syudad sa Cebu.